Ngungat ulit yun. Congrats. Balik-balik ha? Ngungat. Balik-balik. Hindi ako balik. Oh, hindi ako balik ako. Congrats man. Patay, ako kita sa tumbuang ba? Dua naman sila, ako lang may wala. Patay, ako. Korta na to ba to? Andrid kayo. Ako lang to. Ayun, nahidayon. Ayun, korta. Korta sila. Uy, nagsin to. Wala si kaya mo. Sige. Anane naman. Ay, automatic din ang kuwan eh. Dungag sindo. Ay, ulinok tayo. Pero, manamal eh. I am the one, the way you turn. Anamal nga? Sampal. Hindi ka akong sampalon. Anamal namal. Ayaw, matambal. Anamal. Matambal ko, boss. Anamal na nga? Kuan? Kuna na nga? Ang anam ka? Saan sakit? Saan sakit? Kuan, boss ba? O, naman. Wala mo ko panglasa? Sa kung saan kong tilawan ako, hindi na ko mabalaan ba? Kung sa'y lasa. No? Ini ano, umit na naman, umit. Tubig ko, boss. Nag-ibo po dyan ko. Awan eh. Nem. Ne, ingon. Ornya na nyakit. Umit nyakit. Eneman. Ay, ano man, saka nakumus ha? Oh, eneman. Pag maayo ka, tagaan mo ni mo 100. Pag ligay ka maayo, tagaan ka na mo 100. 100? Oh. 200. Kwarta. Nange. Alalay. Maat no. Yan eh, kung ano niya. Alamay. Oh my God! Wow! Alamay niya. Alamay. Ilawe. Alamay. Oh, ne. Oh, anak, alamay na ah. Nilawe. Alamay na. Kalamay niya, boss? Oh, alamay. Kalamay dyan, be. Oh. Asin mo ni, boss. Kapalataw. Buang man ka. Oo. Ayaw na ka. Ayun na, champion. Ayaw na ka. Kungat. Wananan. Ayaw na. Kungat. Congrats. Umalang si Gwinta. Wananan. Kaya kulak ni Quinta. Umalang si Gwinta. Wananan. Pahit kayo mga itag. Puta na nga nun. Oh. Oh, Okay. salamat. Salamat. Balik-balik ha? Hindi na ako balik. Momo. Kami. Namay niya. Kita na lang ina. Ano mong amo? Tayo ay uot. Good morning, Jesus